Maayong buntag mga igsoon, welcome to Golden City Alliance Fellowship online gathering. Nagapasalamat ko sa Ginoo nga diin ako makigkauban na usab kaninyo, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Ang ako ang mga pagampo nga sa pulong sa Dios karong adlaw, madasig gayud kita sa pagpangalagad pagayud kaniya ug sa atoa pagyong relasyon diha sa buhing Dios no nga si Ginoong Hesus. Karong adlaw nagapadayon kita sa atoang kanang series no ikaduha nga lesson or preaching mga pagwali sa atoang series about the end times nga ang atoang gitituluhan og ang pagpangandam nga ang atoang focus karon sa libro sa Mateo kay naa diha sa kapitulo 24. Palihog ko nga ablihan pod ninyo ang inyong Biblia aron kita magtuon sa ani nga mga bersikulo no kauban kanako. Kabalo ko nga sa kadtong mga naminaw last week sa inyuhamang panimalay via online or kadtong nianhi gayud sa GCAF nga pagsimba, kabalo ko nga daghan gayud kanato no nadasig og excited kaayo kung unsa ang isulti sa Dios no pinaagi og ipadayag sa Dios pinaagi sa ihang pulong karong mga panahon na no daghan kaayo kanato kanang excited kaayo kung unsa gayoy mga pagwali nga atoang madunggan diya sa Mateo 24 about the end times. And kabalo ko ani kay ako mismo murag excited kaayo ko samtang naminaw ko sa ato ang mga pastor si David ug si Joe nga nagdiskurso kabahin sa pagwali ni Jesus didto sa bukid sa Olivo, Mount Olives kabahin sa iyahang pagbalik and the end of age. In fact, murag sa ako ang ka-excited nakulangan ko no nga nganong taman lang man bersikulo 3 kadtong adlaw ug kabalo ko daghan pod og nabitin sa atoa and then importante na siya no nga mabitin pud ta panagsa aron magbalik-balik gayud kita sa pagpaminaw. Karong adlaw tuguti ko nga basahon nato ang atoang teksto. Musugod ko balik sa bersikulo 1 para mas maklaro gayud ang atoang pagpaminaw or pagtuon karong adlaw. Mateo 24:1 hantod sa 2. Migawas si Jesus sa templo ug samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudlo nila kaniya ang templo. Miingon si Jesus kanila, "Tan-awa ninyo kining tanan, sapagkat tinuod maguba kini ug wala gayoy bisan usa ka bato nga magpabilin ibabaw sa laing bato." Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, o sa mga olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra. Nga na nag-ingon, "Tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkakatapos or sa pagkatapos sa mga kapanahunan." Ug mao na dayon kini ang focus sa ato ang pagwali karong adlaw. Naa sa bersikulo 4 ug 5 ang tubag ni Jesus, ang permirong tubag ni Jesus sa pangutana sa iyahang mga disipulo. Mitubag si Jesus kanila, "Pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo, kay daghan ang moabot ug moingon nga sila mao ako. Kay moingon sila nga sila mao ang Kristo ug daghan ang ilang mapahisalaag." Mao kadto ang pulong sa Dios karong adlaw nga ato ang pagatun-an ug ang Dios magapanalangin sa iyahang mga pulong. Naay pulong gayud nga kaning ato ang pagahisgutan karon gitituluhan nako ang atong mga pagwali nga ang gikinahanglang pagsangkap no kay kinahanglan man ta mangandam pero unsa may kinahanglan nato nga mga butang aron kita maandam. So mao kini ang atong pagahisgutan karon ang gikinahanglang pagsangkap. Kung magistorya kita og mga butang nga diha sa ulahian na or kanang sa pagbalik na ni Jesus, gitawag nato na siya og discussion nga
eschatologia or eschatology in English, which is talking about the future things. Ang mga butang umaabot matud pa sa kining ato ang ginatunan. So kasagaran kung mag-istorya kita og eschatolohiya, naa kanay duha ka response, no? Kanang extreme response nga hilabihan ka extreme or unsa ba na nga mga response sa tawo kung mag-istorya na about future things. Una kay gitawag sa mga scholars nga eschatomania. Usa kini kabutang nga diin ang mga tawo nasubraan ka excited og nasubraan ang pagtuon ug paglantaw sa mga pag-istorya sa mga butang in the future nga murag mao na lang ang ilahang mga discussions. Ang ako ang kanang mo uli ako sa amoa matag Disyembre. Ilabi na og mag-reunion ang amo ang pamilya didto sa Uzamis nga area. Maugyod ni ang dili pwede nga dili maistoryahan. Ilabi na sa ako ang mga auntie nga og mga family side sa ako ang mama nga ganahan kaayo mag-istorya when it comes to eschatology. Mga butang nga umaabot. In fact, kompleto na ang ilahang paghulagway kung unsay mahitabo ni anhang pagbalik ni Jesus. Naanay ngalan og naanay unsay una, unsay sunod og unsa pila ka judgment and all that. And maog yun na paborito nga mga discussion sa ako ang mga auntie. Unya, ang mga sunod nga henerasyon nga naminaw sa ilaha, murag naapod mi lain nga gibati, no? Ang uban siguro gisumhan na, ang uban gikapoy na kay dugay na maning sige ingon nga mobalik na gyud si Jesus, pero ngaron hantud karon wala man gihapon. Daghang nang giingon nga antichrist kuno na siya, pero hangtod karon ga ilis-ilis man kung kinsa ng antichrist. So lahi siya og effect sa amoa, pero apan sa ako ang mga aunties lahi pod siya og effect. Ang effect didto sa amoa or sa mga kaig-agawan nako, mga kauban or kapamilya ra gihapon nga mga batan-on, kay gitawag siya og murag eschatophobia. In other words, tungod kay usahay gikapoy na sa paminaw, no? Sukad pa sa una, niingon na nga mobalik lagi si Jesus. 2,000 years na lang miabot, murag wa man gihapoy miabot, no? Kapoy na sa sigig paminaw, mobalik bagayod og tinuod bagayod kana. To a point nga many of the younger generations do not care at all. Wa ko ipaki, di ko ganahan mag-istorya og mga ingon ang anak nga butang. Kapoy, usahay pagpanghadlok ramana, dili gyud na siya tinuod. Two extreme views nga adunay klase-klase pod nga response sa mga tawo when it comes to their faith. Apan siguro, importante pod nato nga tubagon kana nga pangutana, nga sukad pa sa panahon sa Biblia, gaingon naman nga mubalik na, hapit na mubalik si Jesus. Apan, 2,000 years na lang ang miagi, 2020. Wala pa manggihapon. Unsa may pasabot sa Biblia, kung muingon ang Biblia og sa ulahing mga adlaw o sa pagbalik ni Ginoong Jesus, unsa man na siya when it comes to the biblical timeline. Tanaw na to. Niingon ang Hebrehanon, Kapitulo 1, versikulo 1 hantod sa 2. Sa unang panahon, daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta ug sa nagkalain-lain nga mga pamaagi. Apan niining ulahing mga adlaw, nagsulti siya kanato pinaagi sa iyahang anak. Mao na si Ginoong Jesus. So naay duha ka siglo nga gisulti dinhi sa Hebrews chapter 1 verses 1 to 2. Ang sa unang panahon ug sa ulahing mga adlaw. Kung lantawon nato, kung i-drawing lugar ni nato para mas maklaro, ingon ani ang hulagway niini aron maayo pod ang ato ang panlantaw when it comes to the coming of the Lord Jesus Christ. Sa unang panahon, mao kini ang panahon sa mga propeta. Apil ni diri silang Adan, si Eva, ang creation
si Moises ug uban pa nga mga propeta. Mao kini ang sa unang panahon. Unya, ang mga ulahing mga adlaw, mao kini ang panahon sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Unya, mibiya siya, gibilin niya ang mga disipulo, unya naa didto ang balaang espiritu usab nga iyahang gipadala puli sa iyahang physical presence nga nakigkauban sa mga disipulo. In other words, sa panahon nga niabot si Ginoong Hesus, mao kana ang tunga-tunga sa saunang panahon ug ang sa ulahing mga adlaw. Maunang sa panahon sa buhat or the book of Acts, bisan og gasigig ingon ang mga tawo nga hapit na mobalik si Ginoong Hesus, mao nagpuyo na kita sa ulahing mga adlaw. Tinuod to ang ilahang giingon, kay kining tanan mauman kini ang ulahing mga adlaw. Wala ko kabalo kung asa gyud diha ang year 2020. Apan naata diring panahona or sigluha. Unya dinhi mo abot si Ginoong Hesus sa pagbalik. Mao na gyud ni ang kinatapusan gayud, unya magsugod na pudayon ang eternidad sa bag-ong heavens and the new earth. We are living here, wala ta kabalo asa diha ang year 2020 kay matud pa sa Dios nga ang usa ka adlaw nato or niya pwedeng usa ka libo na katuig sa atua, or pwede balihon nga ang usa ka adlaw nato pwede na pong usa ka libong tuig sa iyaha. So maunang hapit na gayud mo balik si Jesus, naaman kita gapuyo sa ulahing mga adlaw. Importante kaayo ni nato masabtan mga igsuon, kay matud pa sa atuang nakatunan sa miaging Domingo, ilabi na sa atuang pagtuon sa gisulti ni Jesus nga mangandam kita. Kay ang atong panghuna-una kabahin sa ulahing mga adlaw or sa pagbalik gayud ni Ginoong Hesus sa ikaduha nga panahon, nagpadayag kini sa klase sa atua usab nga pagpangandam. Naay ubang mga tao nga subraan ang ilahang focus gayud sa eschatology or sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Naay uban sa ilaha nga nangahadlok na, dili na maayo ang ilahang pagpangandam kay nangahadlok man sila sa mark of the beast, sa Antichrist ug uban pa nga mga gisulti sa libro sa pinadayag. Naapoy didto sa eschatophobia nga mga tao nga tungod kay wala na sila'y paki kung kanus-a mo balik si Jesus, wala na po'y bili or wala na pod nila gikinabuhi sa sakto nga pagpangandam ang ilahang kinabuhi, ilabi na ang ilahang espiritu. So, ang kaning purpose gayud nga nganong nagtuon kita sa Mateo 24, kay aron ato ang sabton, tukion, ug pangitaon kung unsa gayud ang sakto nga gisulti ni Ginoong Hesus, sakto nga interpretasyon ug sakto pod nga pag-apply. No? Sakto nga pagsabot nga ato ang makuha gayud ang gusto ni Hesus nga pagpangandam. Sa miaging Domingo naghisgot ang atong pastor nga si Joe kabahin sa Mateo 23 Kapitulo 23:38 nga ihang gi-highlight didto ang gisulti ni Jesus sa mga taga-Jerusalem nga mubiya ug magamingaw na ang inyong mga balay. Dili na ang balay sa Dios or akong balay matud pa ni Jesus, kundili inyong balay. Sa Griego kining biniyaan nga mamingaw mao kana ang pulong nga ikabod, which is ang meaning mibiya na ang presensya sa Dios didto sa templo. Maunang didto sa Mateo 24:1, balik-balik gayud kining duha ka action word or verb nga migawas si Jesus sa templo ug samtang naglakaw, gusto unta ko nga butangan pagyug, naglakaw palayo. Gusto ni Mateo nga ang attention sa iyang reader or sa magbabasa sa 24, makita gayud niya ang aksyon sa pagbiya ni Jesus nga maupod ang pagbiya sa presensya sa Dios didto sa templo.
Ug niingon dayon si Jesus sa iyang mga disipulo, kita mo ana, dagko kayo ng mga bato, pero walay usa ni ana nga dili maguba, matumpag, magunob, kay maulag ito ang propesiya nga mubiya na gayod ang presensya sa Dios. Na gusto lang ko lantawon ni nato kay murag grabe gyud kini ka nga deklarasyon ni Jesus nga kung mutan-aw ta niining tawhana, mao kini ang sa Temple Mount. Dili gyud ni mao ang templo, kundi mao kini ang pundasyon kung asa gitukod ang templo. Ingon ani kasagaran kadako ang bato. So kining tanan usa ni siya katibuok nga bato. No, usa ka tawo o ambot og unsay height aning kaning tawhana ug murag katuloon siya ang kalapad na ambot og unsa gayud na kabug-ata, pero ingon ana ang mga bato nga gipang hawas didto sa AD 70 sa destruction of the temple. Naapay usa didto sa dapit sa Wailing Wall. Mulakaw ka didto sa unahan, mao kini ang gitawag nga the largest stone in the Temple Mount, ang pinakadako. Kining tanan gikan diri hantod maabot ka dinhing dapita. Usa na siya katibuok gayud nga bato nga ang kabug-aton kay 413 tons, which is equal to 10 fully loaded 18-wheeler trucks. Kita dinhi sa Cagayan de Oro, anad man kay ta makakita og mga 18-wheeler trucks. Ma-imagine nato og unsa kana kabug-ata. Bisan og unsa ka imposible imaginon nahitabo kana year AD 70. Pero na-amaze ko kay sa pagbasa nako sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 2, walay kanang side comment bitaw ang mga disipulo. Imposible. Sa kadako sa mga bato, pangbalihon, murag wala sila'y side comment with which I believe nga mituo gayud sila sa propesiya ni Jesus nga tinuod gayud to. Unsa lang manang 18 ka 80 o pulo ka 18-wheelers truck nga si Jesus man gani gipaundang ang bagyo or milakaw man gani didto sa Suba or sa Sea of Galilee. Unsa lang mana. I believe genuinely ang mga disciples during that time nituo gayud sa propesiya ni Jesus. Apan kabalupod ko nga murag ang ilahang motibo sa ilahang pagtuo sa unsay propesiya ni Jesus dili mao. No, dili mao. Kay ato ang makita kana taud-taud. Gisulti ni Jesus, magunob, mabungkag kining tanan, way mabilin nga magpatong-patong og tinuod na hitabo. Year AD 70. Nilakaw sila, walay comment ang mga disipulo, hinahinay og lakaw, padulong didto naabot sila sa bukid sa Olibo. Didto sa bukid sa Olibo, ingon ani ang ilahang makita, although bag-o na ni, dinhi dapita ang ang temple ni adtong panahon nga karon gipulihan na sa kining Dome of Rock. Usa na siya ka moske sa mga Muslim. Apan gikan sa Olibo ni adtong panahon na makita nimo og unsa ka patsada ang ilahang panlantaw sa templo. Kita nila didto sa templo. Unya mao kini ang pangutana nila kang Ginoong Hesus. Ug sa nanglingkod siya sa bungtod sa mga olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra ug nanang-ingon mao na kini karon ang pangutana. Tug-ani kami kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imuhang pag-anhi ug sa pagkatapos na sa kapanahunan. Murag naa siya'y duha or tulo ka klase nga pangutana. Unya dinhi sa pangutana, makita nimo nga gatuog yun sila nga magunob ang templo. Apan, sa matag pangutana, murag gibalik-balik na ni nato ba? Sa matag pangutana,
naaman kanay gigikanan gayud nga pangutana. Naa kanay gigikanan kung unsa man ang motibo ni anang pangutana. Makita pod na nato sa klase sa tubag ni Jesus. Apan kung ako ang mulantaw, no, ato ang tukion ang motibo sa pagpangutana ni ining mga disipulo, na ay tulo. Base pod kini sa klase sa tinuhuan sa mga Hudiyo, ilabi na sa ilahang eschatology, Jewish belief of eschatology. Unsay mahitabo sa umaabot sa Hudiyo nga panghuna-una. Una, tulo ka sayop nga pagtuo sa mga disipulo. Una, ang pagkahugno sa templo ni Herodes, magmugna na sa templo sa Mesiyas. Gatuo ang mga Jewish people kay naaman sa Ezekiel 37:28 nga naagayoy usa ka templo nga himuon sa Mesiyas ug mulungtad kini sa hangtod sa way katapusan. So sa pag-ingon ni Jesus nga kining templo ni Herodes, and si Herodes dili man ni siya Hudiyo kundi Hentil, bisag unsa ka patsada, murag lahi gihapon ang gibati sa mga Hudiyo. Kay sa pagkahugno niini, ready na, buhaton na ni Jesus ang templo sa Mesiyas. Excited sila. Maunang gahinam-hinam sila ug mituo sila sa gisulti ni Ginoong Jesus. Ikaduha nga sayop nga pagtuo sa mga disipulo kay kini, ang pag-anhi sa Mesiyas nagpasabot sa pagkasakop sa Israel nga mahimong iyang politikal nga gingharian. Murag akong nahuna-una ba? Nga kapila namang gud gisulti ni Jesus nga mubiya lagi siya. Mamatay siya, mubiya siya, iyahang ipadala ang balang espiritu. Pero ang huna-huna karon sa mga disipulo kay kana nang iyahan ng pagbalik or pag-establisar na sa messianic kingdom, political nga kingdom ni Ginoong Jesus. Akong try og panlantaw nga nganong ingon ani man ang klase sa ilang huna-una. Na ako'y duha ka butang nga niabot sa akong huna-una. Una, niadto mong panahona kay grabe ang paglutos sa mga disipulo ni Ginoong Jesus gikan sa mga Fariseo ug mga elders ug mga magsusulat sa iskriba, which is in turn ang gobyerno niadtong panahona, whether Jewish nga government or religion or ang Roman nga religion Roman nga government, grabe ang pagbiay-biay o grabe ang paglutos sa ilaha nga mga tinun-an ni Jesus. So kung ma-establisar na ang templo sa Mesiyas, unya sakopon na ni Jesus ang Israel nga siya nagayud ang mahimong politikal nga hari sa Israel. Uy, murag mabaliktad na ang amuang kahimtang. Gikan sa ginalutos, oy, naa na kami gahom, nga pwede na kami maoy mulutos. So it was an advantage for them nga itukod na ni Jesus ang political kuno niya nga kingdom as the Messiah, kay kadtong ilang giawayan nga kinsay adunay power, no? Kinsay adunay otoridad, kinsay naa sa tuo ni Jesus, kinsay naa sa wala, o guban pa. Ug ikaduha niya ana, kay mahimo kining disadvantage sa mga Pariseo o guban pang mamumuno nga mga Hudiyo karong panahona. Kay sila naman ang mahawa sa ilahang trono ug makabalos sila. No? Adunay ingon ana nga panlantaw, ako apod ka nang nahuna-huna, kay mao man na ang klase pod sa panguna-una sa mga disipulo during that time, ilabi na sa mga pagwali ni Ginoong Jesus. So you see, lahi ang panghuna-una sa mga disciples ni Jesus during this time, ug nakabase pod kini sa pagtagna sa mga Jewish nga scholars about the end of age or sa ulahing mga adlaw. Ikatulo nga sayop nga pagtuo sa mga disipulo kay ang pagkatapos sa kapanahunan,
the end of age, mao ang kinatibuk ang pagsakop ni Jesus sa tibuok na karon nga kalibutan. Again, dili lang man ang mga Hudiyo maoy naglutos kanila, bisan pa ang mga taga-Roma, maoy galutos gayod sa mga piniling tao sa Dios, ang Jewish people. And for the disciples of Jesus who are also Jews, they would take that very personal. No? Nga nganong biay-biayon man mininyo, bantay lang mo ug mobalik ang Mesiyas, kay kamong tanan sakopon gyud mo ug makita ninyo kung unsa kagamhanan ang Mesiyas ug unsa kagamhanan ang mga piniling tawo or piniling mga pundok or katawhan sa Dios, mao ang Israel. Loaded to nga pangutana, mga igsuon. Dili lang to diretso-diretso nga pangutana. Loaded gayud kato na atoy daghang meaning. So maunang karon, importante nga ato tong masabtan kay aron matuki ug ato ang masabtan ug unsa ang giingon ni Jesus, ang pagtudlo ni Jesus. Ningon si Jesus, pagbantay nga walay hisalaag kaninyo. Naay duha gayud ka butang nga focus ni Jesus sa iyang pagtudlo. Una, mao kini, pagbantay sa mga butang nga gitudlo na kaninyo. I believe nga wala lang gatudlo si Jesus sa umaabot nga mga pagtudlo nga dili mao. Kay ang iyahang mga disipulo at that moment, ana nga panahon, adunay dili sakto nga pagsabot. Ilabi na sa coming the coming of the Messiah ug ang end of age. Gasigi og sulti si Jesus nga mubiya lagi siya. Apan ang iyahang mga disipulo karon grabe na ka-excited sa iyahang pagbalik or pag-reign isip Mesiyas. Nasubraan ang ilahang pagsabot nga sa panahon nga namatay si Jesus nangawala silang tanan. Pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo, una ana nga pasabot ni Jesus kay pagbantay sa mga butang nga gitudlo kaninyo. Inyo bagayong sakto nga nasabtan? Inyo bagayong nainterpretar or inyo bang natuki sa pagmaayo kung unsa kadtong gitudlo kaninyo sa mga Pariseyo? Daghang mga gipangtudlo sa mga Pariseyo, sa mga katawhan sa Israel nga dili gayud haom sa pagtudlo ni Ginoong Hesus. Apil ni ana ang theology of the future things, ang mga umaabot nga mga butang. Maunang daghan pod ang resulta or makita nato nga klase nga karakter nga naa sa mga disipulo ug sa mga tawo kabahin sa ilahang pagpangandam sa pag-abot sa Mesiyas. Lahi ra kaayo. Katong ako ang gisulti nga tulo ka sayop nga panguna-una sa mga disipulo, may resulta kadto ug sayop usab nga anticipation sa mga disciples. Maunang grabe ang ilahang pagkadiskurahe nga namatay man ang ilahang Mesiyas. Daghan pod og klase nga mga butang na nga atuang nahibaluan kabahin sa second coming of the Lord Jesus Christ nga mo resulta pod sa sayop nga klase sa atoang pagpangandam. Mauna kadto ang duha ka example, eskatomania, eskatophobia. Nasubraan ang paglantaw, pag-istorya nga maunalay istoryahan ang mga butang nga umaabot pagbalik ni Jesus, ang kanusa, ang rapture ug uban pa nga mga detalye to a point nga murag nahimom namang tapulan spiritually. Dili na musangyaw sa pulong sa Dios kay gasigi na lang man og istorya sa mga butang nga umaabot. Wala na'y present day significance because ang huna-huna na lang kay ang umaabot, hapit na lagi mubalik si Jesus. Hapit na kay daghan nagyong mga senyales, ato ka ng istoryahan, ang mga senyales sunod nga Domingo.
wala na'y present day significance. The discipleship ministry murag wa nagyod. Dili naman gali gusto mo adto og wider group kay murag sige na lang og discuss og unsay mga umaabot nga mga butang. Which is very murag dili na ko masabtan. Sobraan og pagistorya to a point gani nga aduna nay kahadlok nga mugawas. I've heard of stories nga, mubalik na si Jesus. Murein na ang Antichrist, unya naanay 666 nga mga chips nga ibutang sa atuang mga kamot. Muadto na tagbukid. Isn't that a sign of fear? Kahadlok, mananom na lang tag-utan didto uguban pa. Nga niingon man si Jesus sa Acts 1:8, and you shall be my witnesses. Dinhi sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, and to the ends of the earth. Ug niingon pagayod si Jesus sa Mateo 28:20, no? Make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey whatever I have commanded. And I will be with you to the very end of the age. Dili man kahadlok ang gusto ni Jesus, kundili kadasig og kaisog nga mubuhat og mga disipulo, mahimong witness aron mubuhat og disipulo, bisan og moabot na ang panahon nga daghan og paglutos. Napagyusa tungod sa discussion of end of days, mga umaabot nga mga adlaw nga hadlok na kuno. Magbasa na karon sa libro sa Daniel, magbasa sa libro sa Zechariah, sa Zephaniah ug sa Revelation, unya magsigi na og pangita og mga butang nga nangahitabo karon, unya mga hadlok na dayon. Aduna nay kahadlok. Dako kayo ng problema mga igsoon. Kay og pangutanon nimo si Jesus ang iyahang tumong nga nganong gisulti niya ang mga butang sa umaabot kay aron ma-comfort ug madasig ug mulahutay kita sa atuang pagtuo. Kay ug kung mahadlok naman hinuon kita, sayop na ang klase nato sa pagbasa sa libro nga adunay propesiya kabahin sa end of days. This is the same. Niingon si Jesus, pagbantay sa mga butang nga gitudlo kaninyo. Giingnan niya ang mga disipulo. And I believe that He is talking to us as well by principle that kinahanglan natong bantayan kung unsa man ang gipangsulti kanato, kung unsa man ang gipang forward nato sa Facebook, kabahin sa 666 sa Antichrist, kay ug ako ang namatikdan, kay matagbag-o nga papa nga mugawas diha sa Katoliko, ginatawag naman sa kaning mga eskatomania nga mga Antichrist. Daghan na ba? Apil pa ang mga presidente sa Amerika, gipangtawag naman og Antichrist. Unsa naman hinuon kini? Pagbantay sa mga butang nga gitudlo kaninyo. Mubalik gayud kita sa pulong sa Dios mga igsoon. Mao nang gibuhat kini nato karon kay importante gayud nato masabtan og sakto nga pag-interpretar kung unsa may gusto nga isulti ni Jesus. Unya atuang maigo ang iyahang punto nga kita dapat mangandam dili magtag-an-tag-an. I think mao gyud na siya klaro ba? Mangandam kita sa pagbalik ni Jesus kay sigurado man na dili kita magtag-an-tag-an sa mga butang nga wala man gisulti ni Jesus. Siguro ang maayo nga pangutana nga pirmi natong ipangutana kay daghan ra ba pod sa atua, daghan kay mga libro sa atuang balay kabahin sa future things. Kay kini, unsa klase nga pagbati ang gihatag kanimo sa imuhang nahibaluan kabahin sa pagbalik ni Jesus?
Unsa man na? Kung mag-istorya kita Book of Revelations, mag-istorya kita sa second coming of Christ, unsa may kasagaran nga pagbati nga imuhang gibati? Kahadlok ba? Or spiritual laziness? Unsa ba nang klase nga gibati? Mupalayo na hinuon, dili na hinuon mubuhat sa gisugo ni Jesus. Ugun sa man kana. Kay ug kana ang gibati mga igsoon, then there is a problem of you reading the book of Revelations or mga books about the future. Undangi og pagbasa ka ng unsa man ang libruha nga inyuhang ginabasa karon. Go back to God's Word. Ang intention ni Jesus. Kay kung nangahadlok mo, ay dili na mao ang intensyon ni Jesus. But if you are encouraged all the more, nga magapadayon sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios, nga dili mahadlok, bisan kining COVID-19. Kay kung maabot ang kalisod nga giingon ni Jesus sa umaabot pa nga mga bersikulo, layo ra ning COVID-19. Unya karon hilabihan na nato kahadlok niining pandemya. Maunang i-encourage gyud ta mo nga magpadayon gayud kita. No, dili kita mahadlok sa COVID-19, kundi padayon kita sa pagkinabuhi o pag-impluwensya sa mga tao para kang Ginoong Yesus. Importante gayud kana. Pangutan-a mga igsuon ang inyuhang kaugalingon niining pangutanaha. Ikaduha, pagtudlo ni Jesus kabahin sa pangutana no sa mga disipulo niadtong panahona. First few answers ni Jesus. Ang ikaduha, pagbantay sa umaabot pang mga pagpangilad. Nabati naman gyud kini nato, nakasabot naman gyud kita niini mga igsuon nga grabe kadaghan og mga pagpangilad nga tinudloan karong mga panahona. Pero niingon si Jesus, magkagrabe pa kana, daghan pa ang mugawas nga mga false teachers and false Christs. Niingon si Jesus, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang ako ang ngalan nga magaingon, ako mao ang Kristo. Ug daghan ang ilang pahisalaagon. Nanay usa didto sa Davao area. Ug galantaw ko gabi, naapo di ay didto sa Japan, naapo didto sa Russia nga area, sa Brazil nga area, ug uban pang mga nasod nga nag-ingon nga sila ang Kristo. Mugawas kini kasagaran sa panahon sa Semana Santa. Nga daghan kaayo nga mo-proclaim nga sila ang Kristo. Magbantay ta sa hilabihan pa nga mga pagpangilad. But there are some kinds of teaching nga mas kadto manggong mga kining mga gaingon nga sila nga Kristo. Uban kanato kay kasabot naman nga grabe gyud na sila ka mangingilad. But there are teachings nga seemingly murag maayo, gamay ra nga hiwi dinhi sa Biblia. Gamay nga hiwi didto sa Biblia, lami kaayo paminawon. Apan sa kinatumyan na nga hisalaag na diay ang kadaghanan sa mga katawhan nga naminaw niini. Daghan ni siya mga igsuon, apan gusto ko mohisgot kaninyo og unsay giingon ni Pedro, ilabi na sa kining mga pagpangilad niining mga nagpakaaron ingnon nga mga Kristo. Ilhanan, niingon ang ikaduhang Pedro 2:1. May mga mini nga mga magtutudlo nga mutungha diha kaninyo. Magdala sila sa pagtuludan nga maoy makaguba sa inyong pagtuo sa Dios. Unsa may ilahang buhaton. Daghan ang musunod sa ilahang makauulaw nga binuhatan. Ug tamayon sa mga tao ang kamatuoran nga atong ginasunod tungod kanila. And we have seen a lot of
instances na throughout history about these kinds of activities. Bisan karon grabe kaayo kini. Ang bersikulo 3, kining mini nga mga magtutudlo, maghimo og mga tinumo-tumo nga sugilanon aron panapian, no? Kamo nila ay murag klaro kayo ang ilhanan, no? Makita ni nato karon ang mga ilhanan sa mga propetang mini ug mga gapakaaron ingnon nga mga Kristo. Wala sila masayod nga dugay na sila gihukman sa Dios ug hapit na silang malaglag. Tulo lang kabuok nga ilhanan nato. I know nga daghan pagayod, pero naay tulo nga labaw gayod nga ato ang mabantayan sa mga tawo or mga propeta nga mga mini. Una, lantawon nato ang prutas sa ilang kinabuhi. Makita ba nato ang prutas sa balaang spirito? Gentleness, patience, kindness, no? And self-control, love, joy, peace. Naa ba na sa ilahang kinabuhi? Or basin puro lang sa kanang pagkalaog, greediness, gasigi lang istorya og kwarta, gasigi lang pangayo og kwarta, unya ang kinabuhi ug ang mga pinulungan puros lang mga ingon-ana nga mga klase, kwarta ug uban pang material nga mga butang. We see kung naa gani kasagaran nga magwawali, nga ang ending dayon, gusto ba mo mahimong dato? Dako na dayon na nga question mark mga igsuon. Ilhanan na dayon na sa usa ka propeta mini. We look at their lives. Lantawon na to ang ilahang pamilya. Lantawon na to ang klase sa ilahang paggamit, no, sa ilahang kwarta, no, ang pagkapiniyalan, stewardship sa panahon sa relasyon nila with the family, sa ilang mga anak ug uban pa. Atuan ang tukion, including us, kami nga magwawali dinhi sa GCAF, palihog, tukian ninyo ang klase sa amoang pagkinabuhi ug makita ninyo nga naay gani kinabuhi nga dili gayud haom sa magtutudlo sa pulong sa Dios. Palihog intawon sultii kami. Bantayi ang mga tawo nga ato ang ginapaminaw. Kay maayo kaayo na ang uban ana mo istorya, grabe gayud. Apan ang ilahang kinabuhi, dili tukma sa ilahang mga ginaistorya o ginasulti. Pirmiro kana, kinabuhi, ikaduha ang pagpanudlo. Again, mubalik kita sa pagtuki gayud. Ang Biblia bagayod ang ilahang ginatudlo. Klaro bagayod nga pagka-explain, pagka-istorya, pagka-discuss sa pulong sa Dios. Urbasin og ginatumo-tumo lang og punit-punit ang mga Biblia gikan sa lain-laing mga punto sa Biblia aron mohaom sa ilahang mensahe. Now that is a big question mark nga dapat na dayon natong bantayan. Kung ang patukuranan sa pagpanudlo kay dili ang Biblia, mahimo lamang suporta ang Biblia, and there's a problem there. Kung ang pagpanudlo kay puros kabahin sa kwarta, puros kabahin sa pagpadato ug uban pa, dili patukuranan ang Biblia, there is a big problem na mga igsuon nga dapat kita magbantay, mao'y giingon ni Jesus. Ikatulo nga prutas nga ato ang bantayan kay ang impluwensya. Unsa man ang impluwensya dayon anang tawhana. Kung naka-impluwensya ka ng magtutudlo or ka ng nagpakaaron ingnon nga Kristo or magwawali nga matud pa niya nga gipadala kuno sa Dios, unsa may iyang impluwensya sa iyang gigikanan lugar? Unsa man ang klase pod sa mga disipulo lugar nga nagasunod kaniya? Kung
naa ang pagkahakog sa sumusunod, then ang leader, mao'y number 1. Then we need to look at this, mga igsuon. Tulo ka butang nga diha nato mailhan kung unsa klase ang ang kinabuhi na anang tawhana. Nga makaingon ta, nga mini na siya. But in all of this, paunsa man nato mabantayan, paunsa man nato mahibaluan, mga igsuon. I believe this is the point of the Lord Jesus Christ. The point is, we go back to God's Word. Mubalik kita sa pulong sa Dios. Unsa may gisulti sa pulong sa Dios. Unya atuang lantawon ang iyahang gisulti. Kung haumba ang gisulti ni anang magwawali sa pulong gayud sa Dios. Kay nga naman, nag-ingon ang ikaduhang Timoteo 3:16 hangtod sa 17 nga ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. It is God-breathed, inspired, gikan gayud kana sa mga baba sa Dios, pinaagi sa balaang espiritu, ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Sa una, samtang gaistorya si Jesus sa iyang mga disipulo, mga words lang to. Basin usahay ato mga limtan to sa mga disipulo ang uban niadto. Nalimtan gayod ang kadaghanan niadto kay sa panahon nga namatay si Jesus, nawala man sila. Apan na sa atuwa karon gisulat na ang pulong ni Jesus. It's written, 66 books of the Bible. Pwede natong basahon, pwede natong tukion, ug niingon nga kining pulong sa Dios mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop, ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Aron, dire importante kayo ni. Aron nga ang mga tao nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Kasi gusto isulti ni Pablo, mga igsuon, ang atuang pagtuon, pagbasa, pagpamalandong, pagmemorize sa pulong sa Dios, usa kana kapaagi nga maandam ang mga tao nga nagalagad aron sa pagbuhat sa maayong mga butang nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Muingon dayon si Jesus, well done, good and faithful servant. Importante mga igsuon. The importance of the scripture, ang imuhang pagtuon, ang imuhang pagpamalandong niini. Kumusta man ang atong pagbasa sa pulong sa Dios, mga igsuon? Do we see it as something as important as physical food, as important as our kanang clothing ug atoang panimalay ug uban pa? Kay kung gusto gayud kita mangandam sa pagbalik ni Jesus, ang pagtuon nato sa iyang pulong maoy number 1 didto. Aron kita maandam. Hinumduman nato ni mga igsuon. Ang pagpangandam sa pagbalik ni Jesus nagkinahanglan og lawom nga pagsangkap sa pulong sa Dios. Ang pagsangkap kay dili lang na siya kanang ginatun-an nato nga Bible lesson. Kinahanglan gayud kita masangkap sa pulong sa Dios, magtuon sa pulong sa Dios, muapil sa mga diskusyon, kabahin sa pulong sa Dios, aron dili kita mailad sa niining mga propetang mga mini. Nang hinaut ko mga igsuon nga kita gayud mubalik sa pulong sa Dios. Dili kita mahadlok sa unsaman nga mga hulga sa mga panghitabo sa palibot. Hapit na lagi mo balik si Jesus. Nahapit mo balik si Jesus, mahadlok naman ninuon. Nga niingon man ang pulong sa Dios nga padayon kita, mulahutay kita, mangandam kita. Number 1 ni ana, ang pagtuon
sa pulong sa Dios. Magtuon kita mga igsuon, maminaw kita, padayon kita, madasig sa pulong sa Dios. Magampo kita. Salamat o Dios sa imuhang pulong karong adlaw nga nagtudlo kanamo nga dili gayud muundang sa pagtubo, sa pagsabot ug sa pagtuon niini. Tabangi kami o Dios nga maandam gayud sa imuhang pagbalik kay kabalumi nga sama sa kidlat ug sama sa kawatan nga moabot sa panimalay inig kagabi. Dili namo kini mahibaluan gayud. Ang mong mabuhat o Dios kay padayon kami mangandam sa matag adlaw. Ug ang number 1 ni ana o Dios kay ang laom nga pagsabot ug pagsangkap aron amo ang diha sa pulong sa Dios. Aron amo ang mapalayo o Dios, mapugnan ang mga sayop nga pagtulunan sa mga propetang mini. Tabangi kami o Dios nga mubalik sa imuhang pulong, higugmaon ang imuhang pulong, ug magkinabuhi diha sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.